Naimbag nga bigat kakabsat ket datoy man ni kumpare yon na garamit ti video aparparalan ket adda ni kumpare toy napansuna nga ti bungbong ti kay kayo kas kada bulbulong ti kay kayo ta iluto mi mang kanon ket intayon danggayan ta kami man kini kumpare nga parparalan ta garami kami man ti video aparparalan na napaw ket isu daytoy ti iluto mi kini kumpare at ti pangsagpaw may tilapia damo ti sili na tarong parda ken parda mo lang ate apaw nya kamunagan natin bubukal nga parparda ken kabatite palang ken saluyot nga kakatkatay ket luto natin na kumparain tapang sagpo tayo ta mangantayo man nagkabukab kami mang kinikumparain Dito, ako taman dito, dinindeng nga inabraw Raw nga ako. Kaya ito naman. Bulbulong ito. oo road kas kada bungbunga man ti kay kayo niya so ti tagpaw niya paw tinapyahin isu dati aji naprito na ni kumpare nga kuan mga kakabsat ang sagpaw may kataw mo isuna na pandi barangay pa dati na si kaso na date check lang kano ti mangduldengen ket so atin na po na ikabil tayo aji danuman napudot papudutin tayo ato ikabil tayo aji sagpaw na napaw ito paburkain tapos ikabil tayo aji bagbuong na ken lagi gulgulay tayo apaw burburo kin apaw kabilan tayo buguong na buguong ang mo ni kumpare kaon tayo timingan sa mga guray sa mula tinaluto ni kumpare kaon ket sa isarno tayo di ko apaw aji bubukal bukbukal kabil tayo natin na po bukal na di kamunagan na to patani ka no ta medyo natangkan ka kati kabil tayo ati gulay na po ni kumpare lalmas wala kubok tayo lang tanapo ata sumulay so ata namang pakumbuaran manan kaya tikabil tayo ate kuha na napaw kabatiti na kabil dati sa luyot na napaw bisina kaon maantayon timang po ni kumpare kaon nag-timing nga talaga kaya tiso da ito yun na po aji linutok nandang ni kumparen ay sabaw ti konay urila star dati lang ti kanamitat ta kini kumpare manay kaya dati kami manin na po nga kabukab kini kumpare medyo maditi feelings na ta muna na para na ni kumpare siya pinagluto ti pinabraw nga kunadapaw Dinengdeng niya. wide kaya tata Nganta na. Madia. Ay. Kuha tapay, lumaw tapay tayo lualo. Luwa tamanan. Wala. Lualo ta. Lord, agyaman kami itatang bigat. Agyaman kami iti daytoy nga taraon ngayon kami pagsangwan kini kumpare. Ket siga ko Lord, timang ten iti bendisyon iti daytoy nga taraon ngayon kami kanan itatta bigat. Kamot ten Lord iti mang ten tipig sami. Salunat ti panagbiag mi. Basta magiti sumagtunggal may sa ti pamilya mi kati mga aywan nagtultuloy ka madaydayaw ka Lord ket ti dawatan mi ket tinagan mo Isos amen Amen. Natin si sualit natin paray na. Medyo nakuati ka na quality ng taray. Si dinengdeng mo nabaway nabayag mo siguro naluto atin. nagbayad ka magamit ilan na naparam Ganang RJ ko ang bonta ka RJ barangay. Kung kinita yung bakod dininti ko igid ti laineng ta malois da kano jay yung ginsura yung bakkaw sinurom di bakaw bueno na ti Iriana panan na hindi masati parehan masagit iti naktakaw tanga na natag manong iti aldawan na di bakod jay 1-7 12 hours
Ay kas tagay matabak ko per hour no ka. Hindi nga daw na pare. Per hour. Kaya may ang dati din ng demo pare, na bramo, medyo naimas. Muna na so giti tinaimas na eh. Palang pardakas ka da. Bumbunga kayo. Mamulay pare ah. Adu-adoy ka nanta. Nunjak kamog-kamot pare no ko ba? Nabasatin na po. Medyo nga may surot. Di maala. Kuyam na dapat. Nasukar mate pare sa mamit-mate. Atin iti klase mamit at ibukol nga eh. Bukol ti kwa, palang. Dapay gurami na gaya nga prito pa rin eh. Jay. Mata. Prito kayo gurami gipat tayo. At gurami din nga dado mapang malimumuan ayaw niya. Nagimas natin para dan na po. As nakuntis mo ten para ti pamay amon. Nagkwa. Nabanog nga gusto ti babakaw. Di naman gigapritor. Kaya binugkaon ko maa. Mantuti ko, amigapon ko. Mga pag-traffic food tanay ko barangay. Nadugar mo tinos-usay mo na ya pare. Na. Niloko-loko. Ko. Mo pare, padigo dato eh. Padigo ti karuba. Palang apaw, so ti bagoong. Ay biso ko lang native nga daba na ginita na paw. Padigo ti karuba na yung kanusidan may. Puros nga donation ko tati sinsidan na paw. Nga magiti na natin pare nagalalaan pare. Nalamot na ta paparaanganan kay. Kita ang mga dabong bunga na ka talaga bulsamot na. Pasal salita aso ya pare. Kartum mong pare. Na sumantigit tanta data ako. Asaw. Aso. Tunay pinaglilips to lips nun pare. Sobrang tap nagluto. Naglusop. Dapat tayo dito mild lang atoy. May masati gurami pare ya. Kamusta? Ngayon may masatang tilapia. Kaya ni Mimas. May masultop. Pare baka nabunglog mata biso kulen. Kastada ka lang natakat na eh. May, basikan. Alam mo lang ko rin. Naalam mo lang ya. Ati gulay tinimas pare ati ni ko. Matati sabaw natin gulay mong pare. Sa luyot. Palang, kaskat ako ayaw. Magtatakaw mati pare. So, iparangan dat ka ni ko Di nalabas at pa na naglanawar di ko barangay. Tinimihan na mayan to pinariga naman sa nagluton. Sa bagay sika man nagluto di ko Galman. Mayroon na lang pa rin nagdampun dati barangay. Duty first before mangan. Ang ga. Mga sweldo mo ti binulan ta pare. Ha? Mga sweldo mo ti binulan ti barangay. 700. 100 ti ya, pro president kan presidente ti ko. Lupon? Lupon. Pinag-amusay mo na ya pare. Unbelievable. Ngat. Kabil mo man tata ni pare baggoong tawa. Sagsawsawan ta kita ko. Kaya mas kanya. Well. Hindi mo sa ito yung dinungdung pare. Basta siya kata pare. So ata ti nagustuhan ni kumari kanya. Ay, Ay nga lumutaw. Nga minsan ko man sinandang pare. Itlog. Itlog nga da pare na. Ayun Itlog niya. nga da tarong na. Lining tagtawin no prinito. Hindi malalawakan basta purong itlog. Jakat kita da parparyana. Hindi mo kaya tinapait. Kaya. At kaya pure. Ano po itong paray? Punay kamot ka ng mga anay. Sika pare nagpartak ka. Na tracer. Sa lulit mo pare padawa mahal.
Ito pare. Mhm. Yun ang katanay, kuy-kuyang kapay ano ka? Pero mabisib-sib mo ang saktaw. Ay pa, ako na po yun niya. Sige mano, dapin na po mo dyan para kay mga alta pa Manay. na yun ta. Kaya kilaban nga dyan. Kabikot na tayo. Yeah. Gamintay ko bagas. Dahil niya. Gabon ko nga pagay nga 50 kilos nun. Ang pamati ko lumabas na gilingan. Pagiling mo kumang. Uy, tuwa nga sa ako ayay. Pagiling ko nata. Ang bagasan. Pag alam to mga ibin imanan, kumutang ka manan. Mali, dito ti barangay. Tiga puti di Di Ano pa pare Nay, gudwa at tapare dakil nga tilapia. Bisita to. Lari ta pa namang kita anod dati makidkid di raw. Sige. Tala makidkid pare. At yung padiguti ka ruba, teruam. Ngat atin pa dito ti karuba ang ako Bisokol. Bisokol nga native. Kaya nga tama ito di ko pare. Abroad. Kaya dalat ta. Si Bisokol nga native. Ngayon ka tibukol-bukulan pare Ngat ata ko Tani. Na bukal-bukal, lokal-lokal ako na lang. Kantadi Kaya natin ni pare pag guduan tatayan. Ang gura kanya matan. Hindi, guduan tatayan mo makungkulan mo nga ka. Ati ulo kanya, pinamatabagi na. Pamata. May langgan no basi-basi lang niya pare. Madi nga din bulto-bulto. Te. Ti gulay ba? Ayun Tapos basit ti ko Basit ti sabaw mo. Minsan pare kay kataman natin ni ko Tambak natin ko Ati Saba. Sa Madi nga may bangatin na po. Diretso ako na. Nagadupit na kanyang pare na Matila kanyang pare na bulbulaw. Ang kayo. Karapat yun. Minsan may tatati bisokol pare Nasukaran da siguro pare. Basta na mga kalalagayam ko na mayat niya kasi doon. May Frisco. Tumambit no gulayam. Lagi ito gulay ng mga kotang ay Ano pa parang dapat digok. Ano digok? Nadulat na mabati kanyang pare na yun na koy. Di maala Yung sama din mga ala ka raw. Yun lang muna ito technique na pinagbabawal. Di raw maala. Simut sarap ya pare. Pas ngay. Nalpas mantikanan niya pare. Nalpas naman nagkabuka bon. Relaxing man na. Relaxing man din nagtugtugong utan na. Kada nakangato pa iti duwang atong mangmaw. Sigar di makangaw. Nalpas mantikan minabaw ka talaga bili ba kini kong parte pinagkankandos na. Patingga lang siguro dito na po ti video mi nga parparalan kini kong paray. Sabay lang ko mata agtultuloy kayo lahat nga bang buybuya ti video mi nga parparalan. I-like yung kumapo, share yo. Tano, adam basit nga umunod nga kuwabay. Dul-dul yarme nga kung kunada. Sponsor daw mo tayo pang karne.
Nagda ti kuanad ta. Pangkarne ya. Uy, nyata baka nang mabubuting lobya. Ay ke noda ke nya pa ngay. Una, lain ta gatang tati kabukabon ta. Ay. Dati ko agis sponsor nga dita tano makakanta mo ti ko. Dati buya na. Ako na dahya. Dapat kay tig pagpabugaw paray. Kaya bugkaw ta Ke dari stock to kahit may bulsa. kita na na yata listama pare baka listan mo ti utang. Nabe, hindi nga listan to utang ato ay pagpabugaw agi tinga tattao. Ay bugaw ta. Ya paray. Una bugkaw mo ata Pasurnuam. buyagan ka. Right. Shout out gayam kini Milani Di Castro, ma'am. Shout out kanyam kini Wailo Roberto. Shout out paray. Pare. Kini John Red Corpus. Shout out. Kini Ruban Lunes. Lunen. Sir, shout out kanyam. Sir. Kini Romeo Takadina. Romeo Takadina. Shout out kanyam sir. Kini Sarsalin Sarse. Shout out naggalasnagan mo. Marlon Balanon. Fishing Pan TV. Ay Pan Fishing TV gaya mapaw. Baliktad. Kaya ato ni Pan Fishing TV. Buyaan nyo akay kan kanayon ti video na. Dalay nga ating kumalap ti lamlamays. Shout out kumparay. Shout out mo kini kumaray. Kini Lian's Channel. Shout out kanya ma'am. Kini Arquin Vlogs. Shout out. Kini Spencer Yes. Mangupag. Ay, mangupag. Aging na lang dito iti video tayo. Nagyaman kami. Di pa nagbuybuyayaw. Kaya Diyos ti kumuyaw kada kayo amen. Thank you.